Hello mga idol, maayong udto. So nata diri ron sa likod mga idol no, sa may kahuyan. So curious lang ako ning mga ayong tunok ba. Kuyaw ning kahuya mga idol kay tunokon kayo. Kahoy ni siya mga idol, dili ni kuan. Dili ni siya limon, dili ni siya buongon or sunkiss. Kuan ni siya mga idol. Panda ni siya kahoy din siya kay mga idol no. Curious lang ko mga idol ba kay tag-as kayo og tunok. So atong tanawon mga idol ha. Atong baliktaran natong kamera. So mo ni siya mga idol. Gikan sa punuan mga idol. Tanawa. Gikan sa punuan nanay mga tunok, tag-as kayo mga idol no. Taas kayo tunok mga idol oh. Taas kayo. Hait ra ba kayo oh? Masamad gid tani tusok. Diyan, grabe tunok mga idol, sanga-sanga. Grabe oh. Tanawa. Kuya ni mga idol na og ni mga bata ba magdagandagan din ni. Mahidas mag ani din ni. Sus ka kuyaw. Delikado gyud. No? Tawa oh, kutob na diri. Kutob na diri tunok diri. Sa ibabaw na mga idol wala siya tunok. Dinhirang gyud siya tunga-tunga dapit kutob. Tanawa mga idol oh. Terus kadagtiri sa ubos mga idol daghan kayong tunok mga idol. No? Unsa kaning kahuya mga idol no? Tawa. So naapa din ni siya kuan mga idol, na siya bunga. So atong patanang bunga be. Na bunga oh. Muna siya bunga. So kani makaon ba kani siya mga idol no? Harta diri sa unahan mga idol kay daghan-daghan kay bunga. Maghinog na ning uban mga idol. Niya oh. Hinog na ni siya mga idol. So kay nga na ni mga idol no? Makaon ba kani siya mga idol? Nay mga hinog mga idol. So makaon ba kani? Basta kaning kahuya mo ni yung mga dahon yung bunga hinog na kayo, violet na. So sa mga nakaila ni mga idol, paki-comment kung unsa ni nga kahoy. Daghan na ba kay bunga Sa mga nakaila atong kahuya mga idol, kana siya mga yang lawas punuan. Paki-comment kung unsay pangan o kining bunga ni kung makaon ba. Kay nay bunga diri nindot kayo murag tan-aw na kung murag lami kaunon siguro. Naa diri. Daghan siya bunga mga idol tanawa Sa babaw. Na. Daghan siya bunga. Tapos unahan. So sa mga nakaila na mga idol, paki-comment na sa atong comment section o unsa ni nga klaseng kahoy or unya unsa ba siya, makaon ba ni siya yang bunga kay murag naa dir nindot kayo tanawon mga idol. Kanunay mo kung kita ning mga kahoy mga idol. Ang akong tanaw lagi ba mura siya og kining mga buongon, mga sunkiss ba kay daghang tunok sa punuan. So karon kita na sa nako ning balik. Na say bunga. Hinog na. Naitag sa mga hilaw. Tagsara pero kasagaran daghan kayong hinog. So ani lang ko to mga idol ha. Ay kalimot pag-comment sa tong video din ha og unsay pangan kung makaon ba gud ni siya. Kung makaon ni ato ni balikon diri ato ning tilawan. Sige. Paki-share na tong video mga idol karon daghan pong makakita o makabasin og sila nakailaan ning klaseng kahoy. Okay, handi lang ko to mga idol. Bye bye.